Si Jesus niingon, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang mutuo kanako bisan tuod siya mamatay, mabuhi siya pag-usab ug ang mabuhi ug mutuo kanako dili na gayud mamatay. Atong awiton ang labaw ka. Labaw ka sa kinabuhi sa atong mga alawiton. Labaw ka sa kinabuhi, labaw sa higala ko, sa pagpanaw ko kanunay, manluluwas o bani. Hadoon, O Jesus, sa mahal mong luyo, sa pagpanaw ko kanunay, manluluwas o bani. Ang kasadya o kabanto, dili ko pagampuan, palabihon kong pag-antos, kung ikaw lang mo uban. Hadool, O Jesus, sa mahal mong luyo, palabihon kong pag-antos, kung ikaw lang mo uban. Mandoi sa pinagdalo, o agaka sa unos, o saganghaan sa langit, o bani ako Jesus. Hadool, O Jesus, sa mahal mong luyo, o saganghaan sa langit, mo bani ako Jesus. Ang mga anak nga muduol dire magpalibot ni Lola Suling, tanang mga anak atong palibutan. Tanan nga mga anak ni Lola Suling, mga apo, paduol ta dire. Pag-ampo ta, labing gamahanan ug maluyon ang mga Dios, talipay nga nag-uol ug ang matag usa nga luya. Dios nga dili musakit sa mga tao. Sudo nga intawon ang uban sa gugma ug kaluoy. Kining imong mga alaga dinhi niini nagpangutan nga panimalay, kansang kalipay na himong kaguol. Aron sa ilang kagulanan, dili sila mubato kanimo, ug sa ilang kalisdanan, dili sila kawad-ag paglaom. Sanglit maluluyon kaman kaayo. Liguna og lipaya intawon sila aron dili sila maluyat tungod niining dakong kagulanan nga mahimo sa untang kusog ug dalampanan nila aron nga makaatubang sila sa ilang kagulanan uban ang pasalig ug paglaom tungod kang Kristo nga among Ginoo. Amen. Karon ang Dios nga tinubdan sa kalinaw ug maoy nagbanhaw sa atong Ginoong Hesus ang gamhanang magbalantay sa karnero pinaagi sa walay katapusang kasabutan. Maghatag unta kaninyo sa tanang maayong butang ingon sa inyong kinahanglan aron kamo makatuman sa iyang kabubuton o buhaton unta niya dinhi kanato ang makalipay kaninyo tungod kang Kristo nga atong nga angay nato himayaon hangtod sa kahangturan. Amen. Ngadto sa kaluoy sa labing gamahanan nga Dios, atong itugyan ang kalag sa atong igsuon nga mihalin og atong itunod ang iyang lawas ngadto sa lubnganan, ang yuta mubalik sa yuta
ang abo mobalik sa abo ug ang abog mobalik sa pagkaabog. Ilubong ka siya uban sa pasalig nga kung kining atong yutan-ong balay nga atong gipuy-an madunot ra atagan kita sa Dios og balay dito sa langit usa ka balay nga siya mismo ang nagbuhat og mulungtad hangtod sa kahangturan. Bulahan ang namatay nga nag-alagad sa atong Ginoo, bulahan gayud matud pa sa Espiritu Santo. Kay sila makapahulay na sa ilang mga paghago o dad-o nila ang ilang bunga nga maayong kinuhasan. Karon atong awiton ang naayutang maanya gayot ang tanang mga anak, mga apo musudtong sa inyong lula samtang kita mag-awit. Naayutang maanya gayot sa pagtuo makita kini